Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Ani anak kita sa ikakatloan nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alan sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia, atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TBMAS sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Nagatigom kitang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, di na kita sa ikatluan o ika-30 nga Domingo ning ordinaryong panahon. Din Domingo na usab kita magkatigo, magpasalamat sa Dios nga atong nadawat. Labi na usab paghalad kaniya sa mga grasyang buot natong dawaton, labi na ang kalig-on nining panahon sa pagsulay na sige pagyud og hatag og kahadlok nato kining pagtayog nining yuta dili lang sa Sugbo kundi tibok Pilipinas. Nakahatag yun og di lang kadaot sa properties apan gani kamatayon gyud sa pipila nato ka mga igsuon. Iyan po untaw nato sila ang mga nangamatay, mga namatyan, ug hangtod karon naglibog pa kung saan pagpadayon sanglit nagsigi pa man og tayog ning ilawom siyuta. Espesyal sab natong iyampo ang mga binilanggo, ang mga nag-alagad sa prison apostolate sanglit karong Dominguha, maumsad ang Prison Awareness Sunday. Karon maghinulsol kita sa atong mga sala aron mahimo kitang andam sa pagsaulog ning Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa dako iyamot sa huna-huna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay,
sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyon ang kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasiluon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. Gamhanan ug walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himuang abuhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Sirach. Ang Ginoo makiangayon ug dili siya magpakita og pinalabi. Wala siya magbaton og daang panghukom batok sa kabus. Kung may usa ka tawo nga magampo nga siya gilupigan, ang Ginoo mamati kaniya. Kung ang mga ilo o mga biyuda magampo, sila iyang tagdon. Alagaring nga mahinangpon ang Ginoo ug dawaton kaniya. Ang imong mga pag-ampo moabot hangtod sa kapananguran. Ang pag-ampo sa usa ka tawo nga paubsanon musaylo sa mga panganod ug magpadayon pagsaka hangtod moabot sa Ginoo nga labing halangdon. Diin magpabilin kini hangtod iyang tubagon pinaagi sa paghimo nga ang hustisya matuman ug nga ang sad-an silutan. Ang pulong sa Ginoo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang kadayganan maniya kanunay sa akong baba. Maghimayang akong kalang diya sa Ginoo. Makabati ka na ko ang mapaubsanon ug malipay. Ang Ginoo nagpatalingog sa singit sa kabus. Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat ug dautan. Aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta. Sa pagtuang sa matarong nagapatalingog kanila ang Ginoo. Ug sa tanan nilang mga kalisdanan giluwas niya sila. Ang Ginoo nagpatalingog sa singit sa kabus. Ang Ginoo aduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing ug luwason
kasala kanila nga mudangup kaniya. Ang Ginoo nagpatalimod sa singit sa kabos. Ang Ginoo nagpatalimod sa singit sa kabos. Ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna, nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako ni ining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo, ug karon gitagana alang kanako hangganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo, ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasadon sa Dios niini. Apan ang Ginoo miingon unong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. Ug giluwas ako gikan sa baba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan, ug dadon ngadto sa iyang langitong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tawo ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa akong duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani moyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo
nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kaya ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos. Ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw Domingo natong tanan. Mga igsuon, sayod ko nga kanunay magitang nag-ampo, di ba? Gani matag sa ulog nato sa Santos nga misa, we call this as the highest form of prayer. Kapag simba na to, niya sa balay, naabot tay mga pag-ampo. Niya makapangutan na tas og gagalingon, nagsigi man tag-ampo, apan daghang mga daw higayon or area sa itong kinabuhi nga wa may nahitabo. Sige tag-ampo, apan daw murag way maayong nahitabo. Sumagod, sige ba yung tag-ampo aning national cry for mercy. Pero, nagsige naman lang tag-cry, wa magi mercy nga daw nahitabo. Linog, Ginoo, kano sa pamantaw ni mahuman. 7,000 na ka-aftershocks. Yamingon pag ini mga as feebles nga, lahi po to. So marabag, nagsuroy-suroy naman ng linog hinuon sa atong nasod. Ginoo, sige tayong undangan na, kanus apa. Nya sa ato sang tagsatag sa kakinabuhi, daghan na to, daw siguro, sige tag-ampo, daghan na to, mangluod na, kay muragwa gihapoy nahitabo. Apan sa unsa daing paagi, asa kaha ang problema sa atong pag-ampo, mga igsuon. Basin ba kaha? Una, nga atong pag-ampo, maurasad ang atong pagpangadji. Duha ni kabutang ha? Pag-ampo og pangadji. Unsa man ni pangadji? Kanagong mag-rosaryo, na uban maginugtanay kay nagpinaspasay, na uban putlon kay nagibuhaton. Murabag puros lang gid ba to the point nga wanay kasing-kasing wanas huna-huna. Diba? Maghimay ka Maria, Santa Maria, maghimay ka. 5 minutes humanang rosaryo. Kay lagi ginugdanay pinaspasay. Pag-ampo ba na? Daw ato sang tanawunon. Was huna-huna, was kasing-kasing. Ikaduha, nasi mag-ampo nga daw mag-bargain sa Ginoo. Ginoo, kung imo lang kong padag-on, Ginoo, kung imo lang kong minyoon, na uban wa na gid maminyo. Mohatag yun ko, magbinutan na yun ko. To the point that their prayer has itself a condition. In other words, wa gihapoy kasing-kasing, wa gihapon huna-huna. Mga igsuon, ang atong mga pagbasa karon, nagpahinumdum ka nato unsay kondisyon, unsay atong batasan every time kita mag-ampo. Unang pagbasa, basahon ni Sirach. Miingon, ang pag-ampo sa mga mapaubsanon, mulapos sa kapanganuran. The prayer of a humble person reaches beyond the clouds or the heavens. Nasa ato pa, one condition, very important condition for a prayer is humility. Because whenever we pray, it goes to show that you are simply needing of someone higher or superior than you. Di ba? Pero siguro mangutang ka, lisod sa mangutang ka nga, tagay ko. Di ba? Magpakiluoy, dunay pagpaubos. And I think mauni ang kuwang siguro sa itong mga pag-ampo, mga igsuon. Daghang mga higayon nga murabag, mapugos lang ta,
Mura bag manguros lang ta kung mangilat. Ang atong huna-huna, ang atong kasing-kasing dawa diha. Mga igsuon, in our prayer, if there is humility, there is always gratitude. Ug mao na ang unang hutong sa pag-ampo. To pray with humility is to pray in gratitude. Ang taong mapausanong nag-ampo, kanunay nagpasalamat sa Diyos. Because he or she would always think that whatever he or she has received is nothing but coming from God. Dili gina siya moingon nga, bungas akong singot, bungas akong kahago, way magbuot kung unsaon ko ni. A person who prays with humility is a person who prays God and glorify Him for such blessings he or she has received. Second, ang taong nag-ampo nga nagpaubos, or a prayer with humility, is a prayer with contrite heart. Ang taong nag-ampo nga dunay pagpaubos, mausab ang tao nga nagmahinulsulon sa iyang kaugalingon. Lisod man ang sige tag-ampo, pero watay kumpisal. Lisod man ang masige tag-ampo, pero daghan tag-kontra. Lisod man ang sige tag-ampo, sige tag-pangayo, pero wa kita mga igpasaylo sa mga tao nga nasad-an nato, samot nas Ginoo, nga samot nung to nasad-an tungod sa itong mga sa. Ang taong nag-ampo nga napausanon, mo ang taong nagmahinulsulon. Which brings us to the most important part. Gratitude, forgiveness, and petition. Kanang moduol ka itas Ginoo, pasabot yun ana that we have become powerless already. And if we have become powerless, we put ourselves in total trust in God. Mo na to ganiha. Maproblema tas itong mga pag-ampo kay sama na ning Pariseo sa Ebanghelyo, daghan kita gisulti, Ginoo, naghatag kog buhis, Ginoo, nagbinutan baya ko, Ginoo, nagtinarong ko, pero nganong kaniman, Ginoo, wa man ko'y gibuhat, pero nganong nahitabo man ni. Daghan kita gisulti. When in fact, before we could even say things before God, He knows fully well what we truly need. Ug mauni ang pag-ampon ining napakasasa kubrador sa buhis, wa gid sila ang gisultes Ginoo, mingon gid siya, "O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasa. Lord, have mercy on me, a sinner." That in prayer, if there is humility in our prayer, there is always that openness of ourselves to God. Mangayo ta, Lord, mapakapasar ko, Lord, maminyo ko, Lord, maasinso unta ko, Lord, maundang na unta ning tanang disasters sa among kalibutan karon. But in the end, thy will be done. Ug mauni, kay kanunay man tang sigurado nga mahitabog gid atong giampo, ug di na gani mahitabo, mahiubos ta, daghang kog nailhan, di na musimba. Kay nganuman, there is that condition in themselves nga di kay mahitabo, wa na giniayong pag-ampo. Mga igsuon, a real prayer with humility comes with openness to the will of God, our Father. Kay nganuman, unang pagbasa, basaw ni Sirach, niingon, ang Dios makiangayon sa tanan. Nga sa ato pa, sayod siya sa tanan, unsay atong kahimtang, unsay atong gikinahanglan. All we have to do is to be humble and open to whatever He wants and He wills for us. Sa katapusan, akong mama, usagid sa mga grabing naapektuhan ning linog sa amua. Tus norte, kay taga Midillion man ko.
Pag usahay na balaka gani ko kay ingon naman siya nga, nahinay naman tan pero nalipong naman ko. Muingon pagid siya nga, nang limpyo ko sa balay lang tan, kay in kaso magkinaunsa, limpyo ang balay. Kani ginaning mga istorya ha, murabag usahay makapabalaka. Ya, samot na itong mga nawad-an yung manahal nila sa kinabuhi. Amo mga seminarista sa SPFY, may labayng simana dito sa norte, Midillian ug Bugo. Wala magdag relief goods. Nauwaw gay sila kay nagdinaganay ang mga tao. Pero silang gida, nagda silang mga placards nga nagkanayon. Free hugs. Free hugs. You know what? Ang ilang kaulaw nga wa sila kadag mga relief, bugas, dilata, runsa. Murabag labaw pa kay nganuman reaction sa mga tao nga ilang gipanggakos or nigakos nila. Brother, murag gipulan na may relief. Mao ni ang magikinahanglan. Paggakos pasalig nga okay ra gid ang tanan. There's that total surrender of themselves that they have become very powerless. Apil na akong kaliwat pamilya ditong dapita. And I think mausad na ang atong batasan matag higayon that we become powerless. Lord, I don't know what to do. I don't know where to go. Kaluy ako. Bisan pas mga kasakit, mahimo gid nimong pag-ampo. Matod pabitaw sa kanta, my suffering is my offering. My offering is my suffering. And if I ever have to face more trials and more pains, and I offer them gladly again. Even our sufferings, even our pains, if we have that full trust and humility, may actually be our prayer, our offering. Kay matud pa sa atong salmo, ang Ginoo nagpatalinghog sa tingog sa mga kabus ug mga nagpaubos. Ug karon atong litukon kining atong pagtuo muingon kita. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Jesu-Kristo ang anak nga bugtong Ginoon nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tusa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, pasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Karon puno sa pagsalig, pagpaubos, ug diha gikan sa kasing-kasing ug gunahuna. Ato kining yampo, kining pagtuwaw alang sa kaluoy ug kabag-uhan sa atong nasod. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinis Pilipinas, samtang kami naglakaw ning walog sa kangitngit, midangop kami kanimo karon, nagpaubos ug nahugno, samtang nahisalaag nga karnero, nga nahulog sa bungaw, mabalak-ong naning kamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga maling kawas. Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. Gikan sa pagkaunlod, Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon,
Ingon nga sa propeta Jeremias nalubong didto sa lapok sa atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, o Ginoo, sama sa giampo ni propeta Baruk. Nakasala kami batok sa Ginoo. Nagmasupilon kami. Wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami, o Ginoo. Sanglit pinaagi sa among mga pagpakiguyon-uyon, ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o taga-pamatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o pagduis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom ug pagpanginsayon. Pasaylua kami, o Ginoo. Sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mudumala sa among katilingban. Tanan. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabos ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimaumaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga ngamong katawhan, nagpabiling kabos ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Among katawhan nga sitawa sa akong ngalan, magpalibos sa iyang mga kaugalingon, ug magampo ug magpangita sa akong kapanagway, ug malikod sa iyang daotang ginhatan. Ako gikan sa langit, magpagalingon og kanila, ug magpahiluli ko ang pagayos sa iyang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo, o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an og paglaom, kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban ug bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Ihuyog nga gikanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuuran, kaangayan, ug kamapuanguron.
gisalig ang among pinalangga nga nasud, ganha sa imong mga kamot. Amen. Magampo kita aron ang ako inyong sakripisyo dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga mong gihalad, ug gitugot nga kining among pag-alagad maghatag kanimog himaya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi siyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi siyang pagpasakit, gipapas niyang among mga sala. Ug diha siyang pagkabanhaw, gibuksan niyang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi siyang pagkaya balik kanimo diha si Maya, giablihan niya alang kanamo ang mga gahanghan sa langit. Ug busa, ang mga anghel sa kalangitan, nagadaig sa imong himaya, ug nagaduyog sa tanan mong mga santos, diya silang walay hunong nga pag-awit sa pagdaig. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, ang lawas ug dugo ni Kristo
among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. May pikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang malagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumigon ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among arsobispo ug kaming imong mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nagamatay, labi na sila among giampo sulod ning santos nga misa, mga paryenteng mga higala, mga sakop sa among pamilya, labi na sila ang nangamatay tungod nining mga trahedya nga among nasinati karon. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, mga apostoles, mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kang adaygon, amoy kang himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong bugtong anak. Pinagi kaniya uban kaniyang diha kaniya, ihatag na kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kahiusa, sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Karon dala ang atong mapaubsanon nga makasing-kasing o kinabuhi, magiusa kita sa pag-ampo ngadto sa tong langitong amahan.
Ngayo kami kanimo Ginoo, kaymo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, langingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa, Ginoo, nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton na tagi kami isim kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa itong Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipaambit na to ang kalinaw ni Kristo sa matag usa. Peace be with you. Kalinaw man na kaninyo, peace. Mga igsoon mo kini si Kristo ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang panihapon. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan niining sakramento. O himu ang kining among pagsaulog sa misa, magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kaya magampo ta alang sa mga masakiton.
Langit ng Amahan, gitawag sa mga anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailog, diha sa kasakit. Dungga ang among pangamuyo, nga among gihalad alang sa mga masakiton, lawas ug kalag. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya mahimong santos. Ngang iyang kasakit, nahiusas kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among ni Jesucristo imong anak, nga buhi ug gari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Itong pahinumduman, nga atong pag-ampo, magmabungahon lang, dili siguro sa paagi, nga gusto nato, apan sa paagi ug panahon nga gusto sa Dios. Atong buhaton, dunay pagpaubos. Kung dunay pagpaubos, bisan pas kalisod ug kabug-at karon, kanunay gihapon tang mapasalamaton. Kung dunay pagpaubos sa pag-ampo, tan-awon po nato atong mga sayop. So dunay pagka mahinulsulon. Ug labaw sa tanan, kung dunay pagpaubos sa pag-ampo, kung di man gani mahitabo ang atong tuyo, ang Dios ray mag-igo. Dunay pagkaabli sa kaugalingon, unsay tinguha sa Dios alang kanato. Kayang Ginoo nagpatalinghog sa tingog sa kabos ug sa nagpaubos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan nga Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng atong santos nga misa, dado nato ang kalinaw ni Kristo.